Santo, Diyos hangtod sa hangturan. Ilonggo gikan sa basahon nito. Unya diha sa bagyo ingon ginuutan ko. Kinsa may nagtakog sa magahaan aron pagpugong sa dagat, sa lihang buhagay ini gikan sa kaniladman sa yuta. Ako ang nagpatong sa dagat, pinaagi sa mga pangalo, o iputos ko ini sa kaniti. Gibutangan